Welcome to our first episode. So, sa man nga tong topic, Day? Kanday, 10 worst gifts o 10 best gifts this Christmas. Anito manita na niha, kay ba siya nga na ko yung favorite nga cartoon character. Dayon. And then, akong cartoon character, day, gibutang niya sa panty, day. Hello, guys! Hi, everyone! Welcome to our episode 2 din sa Check. Shaba. Asa mo dyan ka nga podcast? Sige, take two! Today. Okay. Hi, everyone! Welcome sa mga second episode din sa among podcast nga gipanganlan og Chabaw sa Kagaw! Ay, last do kay wala biya na nagpa-introduce. Maulagi. Masyad ako nabantayan, bitaw. Kay ba mo, kailan na mo na mo. Charot. Among mga first audience, kailan naman good na mo. So, sa mga not yet listeners. But yet listeners, soon to be listeners, out of Our listeners, our new listeners. So, ako di ay si Jal. Ako di ay si Char. And we are Charge. Chargel. Murag love team ni Richard Gutierrez o Angel Locsin sa una yun. Chargel. But anyhow, we are so happy, no, kay bisan pa sa among first episode. Even in our first episode, na tayo viewers Diba? sa Facebook. While isa pa kabuk ang nag-play sa Spotify. Nga mo, oy? Ano Spotify? Dapat by episode 2 kay kuha na siya, times 100. Yes. So, 100 sa nato siya i-replace sa itong mga cellphone. Kita-kita na di ay. Ano lang, day. Kita-kita na lang, uy. Support na lang. Pero yes, we are so happy because we are now on our second episode. Yes. But first, no, kay na-happy ko ngayon, na comment na sa atong kanang Konday episode sa isa ka buok. Yes. Kabuok. Maka-happy jud kayo siya, no? Yes. Kay that only means nga na-joy ka nang ni-watch Listen, pa fully. ni-watch. Bisag dili good fully, pero at least ka nang nakakita siya ba unsay gist sa ato ang Yes. podcast pag first. So just about Christmas gifts, di ba? Yes, it's about, di ba pag last episode is at 10 worst to best. Yes. Mo na ang Top atong 10. topic pag niagi. Christmas gift. And then, karon kay, we have Brian Garoto Fernandez II. Grabe ako siyang Gi-complete name, Jud, no? Brian, ha? Yes. Who So, happened to be our ang tawag na batchmate to? pag college. Sa tawag na to sa mga listener, like, Kagawads. kagawans. Okay ra ka. Mga kagawans na, or kagawers. Comment down below sa inindot, kagawans or kagawers. Magpa-poll siguro taan Magpapawala nimo. lang ta. But anyhow, money siya ang iyang comment. Had a good laugh watching this. I'd say laugh, day. Kung good, day. Kung good laugh. Oo. Ana doy. Mau ba? Ano siya, gamayng segue, basin ma-appeal sa next episode. What are your thoughts on regifting gifts and reusing wrappers? Di ka magbuot-buot, Brian, sa among episode sa sunod, ha? Di ba buot-buot ko unsay pangutana? Pero what do you think, Bitaw? Kuan, what are your thoughts on regifting gifts? I don't like regifting gifts. Me too. Same lang gyapon siya, no, sa katong mga sa itong worst na Oo. wala yung pag-isipan. Meaning, wala lang good siya. I mean, it's not being kanang ungrateful, but like, muatag naman lang sa kano. Nganong reusing man. True. Nganong mag-reuse man ka og mga gifts nga in the first place imo naman ang nadawatan. Nganong ihatag pa man gyud nimo sa Kaya di lain. ka malain, no, nga ang imuhang gift, kay gift sa na sa imuha. True, di Diba? ba? Siyempre, nanay mo rag first owner dapat yung anong ihatag man. Pero oy. sa reusing of wrappers, ako, okay ako. medyo okay ra ko, na Anasan. kay kuan man na siya, to save Mother Earth. Correct. And then also, aside sa to save Mother Earth, kay kuan siya, wala lang, kung nindot lang dyan din mo Oo. tatanggal ang balot dyan. Yes, naman siya yung mga ingana nga person para sa kumamagod nga siguro lang niya nga kanang ang tape kay kanang wala kayo di pa na- siya din nga napanit gid ang wrapper niya kanang wala pa folds or creases sa wrapper for as long as presentable pa siya or bisag dili presentable okay ra man siguro no. As long as kanang kuan, basta if ganang siya crumpled ang imuhang wrapping papers, meaning ana kanang kuan, ganang ng Kanang kay aesthetic no. Mura siya Ganun kanang lang aesthetic, day. Yes dai kanang messy aesthetic unsa ba. But anyhow, for as long as nga okay siya ay naka-wrap kay in the first place imo masad na siyang ablihan, Yes. di ba? What's it talking about? But for me, reusing gifts is a no, but reusing a wrapper is a yes. It's a yes as well for me. Alright, so, atong episode today, medyo nakulbaan-taan ni, no? Pero Yes. sige, we will not really discuss nga kanadyong specific, but it's just a general thing. So, today, our discussion is about 10
top 10 Red flags of a toxic workplace. Yes. With our charot cards. Correct. So natin may mga charot cards nga gi-prepare for the sake for this episode. Unsa ba? For the sake of this episode. Pwede maklaro sa Dili maklaro, no? Pero these are cards bitaw nga coming from the typical or popular Filipino memes. So, kanay yung mga nailhan nga mga memes like si Queen Yasmin, si Queen Lengleng. So, naani siya diri sa atong charot cards. Yes. And we'll find out today through the interpretation of Master Angeli. As a charot card reader. Okay. So, well, speaking of toxic workplace, we've been into different kanang companies na, and then we've been into different industries, right? Correct. I've been into BPOs, ESL. naka-ESL pod ka. Yes. Then naka-BPO pod ka, diba? And then, True. right now we are in a different workplace na. We've Yes. worked together as the before. And then, naka-social media managers na ta. Yes. So, these kanang interpretations are coming from our experiences, ha, and also sa experiences lang pod nga nadunggan mo sa ubang tao. Yes. But mostly amo agid siya nga experience. Okay, mo maning podcast, lain po kayo. Char lang. Kaya nga podcast pagbuhat sa Char lang. Pero mao sad na siya for those who haven't known us, kay nag-work na mi earlier, like as early as 18 years old. Correct. Been working na into different industries na lagi. Yeah, so due to kawadon and also kanang gusto na ka mag-make money ba at an early age, no? Yes. And then mo na ni siya karon, we are now in our new journey sa work. This year lang pa no? Oo. Ako sa this year ko na new journey sa work. Yes. So dili na to padugayon pa. Dapat lang. Ang akong di ko sure if top 10 siya, pero ato dili lang nato siya i-ranking dai, basta 10 lang. Sige, 10 lang. Okay, Dili go. nato siya i-rank. Kaon ako magsigig hiring dai. Kana, mo jud na number 1 kinang-assign kay meaning taas ang attrition. Taas ang attrition. Attrition which means kanang daghag resignation nga nahitabuan ng mga kumpanya ha. And then mao na siya, if ever makita ka ana, it doesn't mean nga it's an opportunity. Maybe it's an opportunity. Yes, it is an opportunity, but if you always kanang kita sa ilang social media, sa kanang any work ng mga like Indeed, si tawag nila job, O kanang mga job street, may nimo. mga kanang mga job search kaya meru, kay you should always take that as red flags. Correct. Why? So, nga naman. Para nako no kanang sige hiring, meaning ana, it's either bati ang management or bati ang imuhang ka-work. Kana jud. And or ang imong workload bati. Or ang environment as a whole. As a whole. So usually unsa man jay as ikaw, unsa man siya kanang big no nimo when it comes to working? Big no, of course, meetings jud oy. Kana no different meetings, and then ako workloads and usahay kanang workloads, and at the same time the compensation, it really matters. So what kaybaw that company that always do the hiring kay gamay day compensation pero grabe day workload. Kana wala siya nag-angay basa. Yes. So mo jud na inyo kuno-kuno nimo sige kini sila hiring no ang kaninga company ba kay sig hiring. Is it really an opportunity, or is it another threat to your mental health or physical health? True. So always jud nga i-prioritize nimo ang imong mental health when working. It's because imagine na like we are working 40 hours per week, like 5 times in a week. 5 times a week. Kalimot ang shift day. Count ka, girl. So imagine na most of your life you are working, di ba? Yes. And then murisgo jud kag trabaho nga kanang ma-deteriorate ang imong mental health. And actually, we've experienced that firsthand. Nga, yes. If affected imong mental health, it will also affect your physical health. True. Yes. Mao na siya ang ultimate sign na nimo. 'Di ba? Like dili ka dapat maghunahuna nga dili ko makabayad sa akong mga utang. How about my bills kung dili ko magpadayon ng trabaho kay what if sa sige nimo trabaho og mga toxic nga company
deteriorate yung mga physical Ayaw ka health. lagot, day. Ma-hospital ka, ma-admit ka. Di nakakabayad sa mga utang, day, and sa mga bills. Ato sa Econb, unsa man ang readings nato sa mental health pero ni Charwin. Medyo ko sure, na. Kung siya, from hour 1 to 9 man dai. O sige. I think siguro number 7. Sige daw. 4, 5, 6. Unsa man imong interpretation, anak, ma'am? Uy, dili na kita mo ani. Basta. Di siya maklaro. Di siya alert, uy. Actually, ato na Di mo na i-flash, ako no? Pero lang. si Manny Pacquiao na siya. Si Manny Pacquiao na siya, di mo na ako lang. O sige, unsa man interpretation ni mo, ano? Kung siya dahil, tungod sa imong mental health nga, na-affected yun siya sa work, magsikag-as sa imong self-worth. Tayo mo, day, oy. At the moment, wala pa man sad ko, ana, no? Kay happy naman sad ko sa ko ang Sa workplace. imong workplace Happy pa, ka, kaya ko man. ni 1 month. Sa ba? Hello, salamat sa inyo sa pagpahati kong work sa kong Omega. Lagi na, salamat kayo sa opportunity. Toot! Di ato na itoot ang company. Oh, so gikan magud mi sa mga toxic workplaces, and we are now in another Yes. level. Let's say toxic ba siya, pero so far sa ako this year dili siya toxic. Oo, happy na ka sa imong Happy na work ka sa at this work moment. And mo. hopefully sa ako apod nga continue lang siya nga ma-flourish as it is. Like kung unsa ko na experience karon nga first month pa nako, I hope nga magpadayon ang gihapon siya, no? And ang nakabati mang good if kanang you've been in a toxic environment or a toxic workplace, mura man Trauma good. stays. Yes, mag-trauma jud ka. Nasyo kay trauma actually sa imong Yeah. mga succeeding nga mga trabaho. So murag gamay lang bitaw nga langas or gamay lang bitaw nga sign nga ay naka-experience naman ko ani before. Mawadaan dayon ka gana, like trust us. Mo jud na among ma-feel kasagaran. Yes, I totally agree with that. That is why in our another part sa top 10 is for me kay micromanaging. Micromanaging ka na jud ang grabe. That is really a red flag for me. Mm-mm. Before I have this job, I've been into 2 different companies that are micromanaging. I won't Yes. say what are those We don't name companies. names. Yeah, we don't name names. But you know who you Oh, unsa ba? Charas lang. But kanang mo na siya, micromanaging. It's because usasad na siya sa makapawa sa moral sa worker. Which is true. Wala, di kala na. Wala na, wala. Ano na, balik balik na. na siya. Grabe ka lang sa bayot. Kaya it means wala mawaay mong moral. Why? Because you think that your employer does not trust You at all. at all. So, nawa mo ko na Hindi, garon tayo magkalit di But kana day wala nagsalig imuhang work ay imong employer sa imuha, and it speaks something. It speaks volume to you nga hala ngano di man ko niya saligan ani nga nagtrabaho man jud ko. And also you would question your worth as an employee. Nganong pirmi man ka i-micromanage. What have you Right. been doing and bitaw. True, gid ang micromanaging nung dako jud kay nga factor as a toxic company kay it's showing or demonstrating nga in the first place wala kay pagsalig or wala kay kanang believe bitaw sa imuhang mga Kana, tao. also kay believe. Oo, mga which is more yung gisulti ganiha pero lain man gud na nga kabalo ka nga what you can bring to the table, and then you know yourself, your skills, all of the things nga you think can be advantageous sa trabaho or sa trabahuan, but it will just turn off, di ba? Yes. If ing anang environment ka imuhang nasinati. Although namo ko'y nabasa before nga naado ko ni mga micromanagers, it is because naako no sa mga empleyado nga wala nagtarong. Pero what if kung tarong raman sad manarbaho pero nganong need pa man mag-micromanage? You have to always check. I mean, for the employers, we understand no nga money is time. Time is money. Yes. So, kon siya, I also understand nga mag-micromanage mo kay di mo ganahan nga magsweldo ra mo wa ra pa Oo, nagtrabaho. tinuod man sad. Nga walay outcome. You have to think of how they manage their outputs, how they give you the outputs. Dapat mag-set sila og boundaries bitaw as Yes. to when they will step in. That is why na ay KPI. Correct. Diba? For those who haven't known what is KPI, Key Performance Indicator. Correct. So, it's important to have this para makaibaw ka, asa jud ka, asa di mo igunay mo hang empleyado if nagtrabaho ba siya or wala. So that you could set the bar high para di ka magsigig micromanage. And for those po nga micromanage, resign na mo.
Wag na day. Wag na ka ng most concrete advice of 2025. Kuanday. Ato tan-aon karon if ang mga micromanagers Unsay kapalaran nila karon? next year. Oh, sige sa Next year 2026. na, Oo, kay puslan man nung padung na magid ang New Year, so sige atong sutaon for Okay, today's guys, video. Number die. Sige. Number 5. Sige daw. 1, 2, 3, 4. Sige. 10-10. Sige, 10-10 nga naka-mute version man na siya, di ba? Mama na katong scene sa tanging ina nga. Kaya di niya. Oo. Kaya siya nga, wala dili makumadunggan ni 10-10. So, Siya, di ba nice si 10-10? O sa ganin ang Tagalog sa bungol? Basta ana syungol, ana. Oo, syungol, o. Nga mo to na siya. Oo, mo na nga naka-silent Ano mode. So, 10-10 man siya, day? anong 10-10 man? Siguro kay, wala sila yung voice next year? Ang mga micromanagers, sa ba? Or Muted na 10-10 sila? na lang ang ilang makuha. 10-10, so perfect. Dili. Ang saban? 10-10. Mo na lang na ilang kinabuhi. Kung na 50-50 de, 10-10. Pakamat yun nun. Kanaday. Murag ko na ginaday. Kana din na matabang sa ICU, day. Okay, so stop na nyo yung pagka-micromanager kay para di mo matanta next year. Yes, ang dinapal mo, Napamay Oo. pila ka days karon. Murag do kasi mana para magtarong sa kinabuhi, yes, no? para dili na mo magsig micromanager. Sa Ikatulo true na. lang. Sige. Unsay mo Third ha? in our list, maybe kanang usa sa mga red flags sa toxic workplaces is gamay sweldo. Kana. Oo. Kana bitawng, let's say, Kung kasi niingon nga money can't buy happiness, kasad ninyo eh. Oo, and then kana sa mga tao nga magsig-ingon nga dili kuno manarbaho para sa sweldo. So kung sa man dita nanarbaho, para asa man dita nanarbaho, di ba? Para ko Arday, para siya sa kanang ekonomiya sa Pilipinas. Di Arday. kasagaran mo ingon kay MME kay kanang career advancement daw, career goals. Career goals oy usaon man tana, di ba? Watay makaon Pikat day. o pikat. Actually, reason na dyan na siya sa kanang mga employers or kanang mga Ano, HR offer bitaw lang. nga kanang kuan ba kanang gusto lang sila mag-hire og mga tao for the sake nga headcount and then we'll give them outcome. I mean income. Mm. And also, if sa to bitaw ka for last, you let's say settle for less for that specific amount. Kasagaran na ba ni mga gagmay og sweldo kay dira pa jud ang mga kanang say taga na day kanang ginakuan ka ba Daog-daog. Daog-daog ka na. Oo. Actually, especially kanang most of the kung nabantayan nga pattern bitaw, the lesser ang sweldo, the higher ang workload. Ing ana jud siya kasagaran nga Confirm. makita na to nga mga Ikaw companies, no? si term na day. Downplay. No, Unsa nasa man? yung word na ginagamit dati. Let's start with letter C. Unsa man? Tao ba to? Bagay ba to? Basta makuha ra na ninyo ron. Comment down below unsa na Unsa na siya. siya nga word? Sige. Pero mo na siya, like, if kasagaran jud kay gikan naman Gikan naman kita, no? Nga chapter kasagaran na nila kay ginakuan jud mo gina downplay, wala mo gina value nya mas ang magtipon og yun ang trabaho kay they would always believe nga mutaas ra lagi kuno na inyong sweldo. Balag dili kay tas inyong sweldo pero inyong skills man ang ni-upgrade. Yes. Pero we always believe as part of the Gen Z movement. Oh. As we always believe nga dili lang na siya mao. It's always better kaya ma-compensate imong trabaho. If your work kay pang 5 ka people, dapat pang 5 ka people sa limong sweldo. True. And ana na siya. Mo dyan na yung angay timan-an per me. And then, nalay ni trigger sa ako abitaw nga, moingon sila. Nalay ni trigger sa ako ang nga murag idea ba nga, kanaganing murason sila nga, murag upskill ko, no? Yes, Oo, wala na nga upskill. kanang dugangan ng imuhang workload ba, pero ang sweldo nagpabilin gihapon. Wala ni upskill. Wala sa di-upskill ang sweldo. Palihog sa town. Oy, ay sumog pag-gaslight kay kasagaran mga ingana nga person or employers they're just trying to make advantage of you. So, hunahuna jud per me nga if mag-upskill man gani or naay madugang sa imong workload and then same gyapon ang imong sweldo, goodbye na day. Mo na siya. Mo na siya. So, may kapalaran sa mga nagsigig pa-upscale dahil next Pagsigig year. pa-upskill, pero ang sweldo kay nag-downscale. O Dahil sige. tawag ka ng konday number daw. Sige, let's go to number 1. Number 1. Sige daw. Pinako ka
Amo kung sa meaning anak, pag mata na mo. Oh, day. Mo na siya, day. Dili na mo mag-settle for less. Wake up! Wake up, mo na din yung wake up call. Kung naminaw mo na mo karon mo na din yung hang sign, especially nga nakakuha naman siguro 13th month ang 13th lahat, month. no? Pwede na mo resign. Pwede na mo resign, di ba? Uy, bitaw. Pwede na mo resign and find a new chapter sa Oo, life. kaya syempre, dagat sa bag hiring basta January, no? Uy, Yes. ganun kayo mga sususa. As a mga people dahil nga kanang wala na well compensated, it's your time to shine and leave that company for good and find your place wherein your skills and Are your actually kanang well taken compensated. well compensated, you are treated really precious, and then you're not being abused or exploited. Precious yarn. Yes, precious hearts romances. Number 4. What do you think for number 4? Daghan mo kay red flags, no? Pero what comes in my mind right now, akong number 4 nga red flag is kanang daghan og chismis sa company. Ay, oo, which is actually true. Kanang nabit ka nang murag nahitabo nga rivalry sulod sa company. Kanang and murag you don't even know ba nga naa day rivalry niya, naipit ka Oo. sa rivalry. o kanang murag maipit ka sa rivalry, it's because they want you to take sides. Yes. Di man yung mga ingana bitaw nga nay usa nga kanang mo side siya sa management, nasi usa nga murag moto sila ang mga katipunera, moto sila mga dili sila NPA makuan. o sa ba Nga mga komunista. oh. di sila murag pro management. So sometimes that leads to kanang a toxic workplace because you will dili na lang ka mag-deal sa imong trabaho dahil Hindi na lakas mga chismis. mag-deal sa kanang personal life sa ubang tao, which is dili dapat na nimo makuan kay if you absorb negativity, you'll bring home negativity, and we don't Correct. want that to happen, no? Yes, correct jud na siya no. So mao na, if naman gani rivalry nga nakita nimo, although moingon man sila nga kana magpabungol-bungol lang ka, I mean, murag you just show up at work for your salary bitaw or to just work and then just leave all the negativity behind. Pero lisod man guna siya biyaan as it is bitaw. You just have to, for me, you just have to kanang koan, choose your battle. Choose your battles lang gyud siguro no. Di ka dapat nga ay kay pro management dapat pro management sa ko para sulduan ko or ari lang ko diri uy parehon mi Oo, stand. para may magipaglaban Oo, diri. pero ako kay what is my stand on that? Dili na lang ka as much as possible you have to remain neutral. Kana remain neutral But- na lang. Nasa na siya hangganan if ever sa imong management day gipalimpyo kag CR basta dili na part sa imong trabaho absent ang janitor murag lisod na pud siya. Oo. You know what kanang kuan masad what really is kanang significant sa imong role o wala. So, di man part sa imong role ang makig-love hate Yes. sa relationship sa imong kanang boss. Oo. So, if na magani mga rivalry or kanang naay mga murag mo need kanini mo nga mo take sides ka sa trabahoan, that's really a big sign nga naay problema anang kumpanya ha. Yes. Either nasa katong mga tao nga murag ni stand against or ni go against or maybe nasa management, but most of the time sa management man no. So, Wala ba siguro growth if ever mo sige ginana. oo, sa tinuoray lang. Preparing ba? So, ang mga advice na lang jud is step away and then just work and work. Maura. Oh, and then if di na gyud nimo kaya and it would kanang have a toll in your mental health or physical health, Just leave and leave. yes, just leave and do not send any resignation. Awol di ay. Awol di ay. Char lang, joke na to ha. Absence without leave di ay. Oh, sige. So, Sure. unsa man ang atong kapalaran para sa kanang mga companies nga na ay rivalry nga nahitabo within? Day. Okay, let's go to number 7. Number 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sige daw. Uy! Sige, so si Queen Leng nga na ay gin bilog sa iyahang table. So what do you mean? Itagay ra gyud day. Itagay ra gyud, day? If ever na sila ka na problema day, magtagay mo mag-group gathering mo. Kasi ito ka na ay team building O mag-team building siguro. para ma-solve ang issues. Para dili You na think? ka mo ulit. It's either ma-solve ang issues or mas magrabe ang issue man. Magrayo sa team building. Wala ba yan siya na siya ka ng middle ground, so Siguro Narating sa maybe duha. kanang what that card means is you just have to come together. Diba? And cheers. And cheers. Aon sa ba? Although it will not really solve the root of the problem, but at least murag you show the camaraderie, which is really important. May camaraderie, man, uy. Char lang, uy. Camaraderie.
Pero next, katulo na to, kaupat. Ikaw pat na to. Ikaw pat na to. So, Okay, so nasa let's ikaw go yung now mga- to number 5. So, another red flag sa mga toxic workplace is... No. Tinggahin na. Tinggahin ang bayot ni boss. No empathy for me. Oo, kana. Walay empathy. Kay nga naman. It's really important that you will have ang usa ka tao ba, especially imong boss na empathy para at least ma-understand niya og of course para dili kay daghan manghawa gyud mo man jud na siya ang main reason Oo, gyud nga nang mahawa ang usa ka tao kay wala sila gina-value. Oo. Panalitan day nasakit ka day. Kana. Di jud makita ang lack of empathy kasagaran sa mga kumpanya. Basta masakit ka day, kinahanglan pa kag med-cert. I mean, sige, part na siya sa imong kwan, pero day one day ra kanang na kay times na hilantan ka kay 40 degrees imong hilanat pero kay bawd ka nga pahulay ra ang Oo, kana igor ipahulay ba? day pangitaan kag med-cert sa usa ka adlaw sumulakaw pa kaday gilantan kaday labad kay imong ulo day init na kay kasatanan day para Di igor paspasuhon pag hindi mo ilakaw, di ba? yan dapat siya uban nga company sa dili man sa gitudlo ta mo pero gitudlo mo day. Pero koan they are just kanang dili just sila musugot nga teleconsult. Oh, Ganun gud sila ganun gud sila makanang personal siya nga appointment ba? Unyag makuyapan ka dito day, nya ang imong HM okay, di pa maka-regular, 6 months pa rin makuha. Naka-trigger sa nasa ako kasagaran nga ing anak ka-demanding nga mga company kay walay HMO. Di ba? Which is ironic lang kay you're really demanding your employees nga mag-seek og medical consultation Yeah. for the sake nga makabalik lang sila sa trabaho and then wala mo yung HMO. Unsa mo, uy! Mic drop. Nga mo, uy, padirado mo diha. Di kay ang ako adjung kalagutan sa dana no kanang mo lagi na ang empathy ba it has something man good. It speaks for that person if wala ka empathy mo na siya. Yes. Kay na-experience mo dyan na ako, no, first hand. I've been in that company. Kabaw si Charwin ani. Galain yun akong lawas, ikilanpan ko, makuyapan ko, inanan na dyan siya. Tapos sige, pangitaan kag med-cert, day. So, mahadloksad ka nga, wala kay work. So, what will you do? You have to have that med-cert happened. And then, wala pa gid may HMO ato. So, Yes. our own expenses. Ang laboratory pa lang daan sa X-ray 700. Yes. Ari pug ka og CBC na it would like take 500 or something. Pati yung pagkakastambal. Tambal pa day. Pa-check up pa kaday. Imagine na wag tangan pag kwarta, wala pa ka-work. Tapos pangitaan pa kag something. You know, it should mingon para nga kanang, di ka katrabaho karon, pwede ka half day. Oo, kana jud. Kana jud ka nang pinakalala sa tanan. Pwede ka half day. Murag kuwang na lang gani nga for example kanang let's say nga kanang na disgrasya ba niya kanang muadto sa kanang mo kanang pangitaan kag kanang ay kanang kuanan ka ba adtuon ka dito sa ospital niya bisag imbaldo na ka kanang Ay, daghan ganun na nakakunik ka mga aparato sa imong lawas pero Kasi pa siguro naka-oxygen ka day pa half day Oh, ka pwede day. pwede mo ingon siguro nga pwede ka mag half day. Diba? Like na jud ato ang mga TLs day. I know they are also having their own KPIs, but Yes, and they're also kanang just following the mandate of the management. a little empathy won't hurt. Yes. It will make you go to heaven. Kay wow mo, dili jud day kay di ko kagsagang sa mga tao nga they would say nga kanang nagsunod ra mo gud mi sa trabahoon. Pero lagi tayo gasunod mo sa trabahoon pero kanang nagminatay na gid siya. Dili ni para sa mga tao ha nga kanang nag-atik-atik na nagsiklib pero nagburakay di ay. Kato siya sa mga tinud-anay Kato siya ha. Wa siya may tinud-anay, labot diba? ninyo bahala mo diha. Kana siya tinuod ha nga nagsiklib. Tinuod. Ano ba, little empathy or katong mga namatyan. Nakaswagi ko sa una nga namatyan ko pero gipamiting pa ko. Oo, gipasud pag meeting. Wala pa ko itug ato na pero gipamiting ko day. Kay needed gid daw ko no ang presensya sa TL. TL Diyos TL ko. daw ko day. I know man no nga they are TLs for a reason which is kanang to be kanang someone bitaw nga maoy magdala sa mandate sa management and then kanang to also be like kanang sila bitaw ang murag mo-represent sa kanang sa management sa ilahang team Sa level. subordinates. Pero it won't hurt man good if you're just going to be on the side of your employees. Like wala ra joy mawala nimo and you're there for a reason which is to also be like
in the middle ground ba, which is you're going to be the voice of the management and you're also going to be the voice of your employees. Yes, true. Diba? So that is your role. And I hope nga sa katong mga TLs ka na minaw or ka ng mga nai-subordinates ka gidadala karon, I hope nga that gives you idea or a hint nga you have to do your job better sa katong mga empathetic Supportive jud kaayo ka, sa guys. mga tao or sa ilang mga empleyado, then good for you. Pero sa katong mga dili, nabala ka diha. Uy. Ato silang gaan og kanang kaanday. Sige, At Tagalog least of their own ato medicine. i-determine ang ilahang At least of their own kapalaran. medicine. No, I hope sa nga mga murag- dili empathetic. I hope nga negative, no? Parang gukugkuan ana, day. Sige, day. Bangkahag tarong, day. Sige. Bangkahag tarong mo rin, mag-unggoy-unggoy dito. Uy. Gay kog ka ng number. Oh, sige, let's go na sa number 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Feel my heart crack. Sige, I feel my heart crack ni Rose sa, unsa kanina siya, day? Na 90 show? days, 90 Day Fiancé? Uh-huh. Oo, mao na siya, day. So, I feel my heart crack. So, unsa kay pasabot, ana, sa ilahang POV sa mga, Sa mga not emphatic, empathetic. wala empathy nga mga TL. Kanday, kanang, since nakadungog naman sila ni nga podcast na, I feel my heart crack. So, yung ano ganito sa kasakit manulti, no? Oday, There's more to come. Bantay lang yun. Cancelables day ha, karon mo. Ana, mo na siya day. Not sa number 5 to no, not So, let's go na sa number 6. day. Okay. So, for Wala number kayo. 6, Sige, unsay mo na-naan? maybe for number 6 is ang facilities kay dili adequate. I mean, kanabitang wala kayo masyadong kanang amenities o sa hotel lang. Let's say kanang ang CR kay kanang wala kayo agas. way agas, wala tissue, wala Wala. kanang sabon nga kanang pwede bitaw na to magamit ba nga kanang mo na lang gay unta ilahang ikadalat sa ato akong gamay mangganig sweldo kanang di na lang ta sila mabawi ba pero dili gyud kompleto ang mga supplies kanang mga walay free nga kape. Kaya ka, it speaks for the company because there are corruption. There are corruption in that place. Oo, especially There if is a kanang maybe kanang BPO bitaw and then for sure kanang high paying din ng mga BPOs, Yes, diba? I and mean, ilang mga usually, clients ilang clients pa nga murag na ikahatag. Pero maki-CR pa ka sa 5th floor kay dito ang nice. kanay nga na niya. Yeah. Ang nakalala pa jud kay kanang common nga CR sa building. Yes, mura Oo. common CR niya, dagan di ka linya niya. Di mo Di na di break ka sa mo BPO company. na kay 5 minutes. Oo, kana day. Murag 5 minutes na murag ang magkatunog di mo sa elevator day kay murag ha, 5 minutes Oh, na. ni pagumas 5 minutes day. Wala kasagaran sa mga nasa BPO day kay dili sa tanan ha pero kasagaran kay UTI. Oo, kana day. Mo jud na yung kasagaran na kuan day. Hala. Okay ra na Ah, siya. dere. O murag mao jud na siya kanang kasagaran bitaw nga red flag no kana ganing diha na lang unta sila mo bawi pero ano dili pa man ang ihatag. Uy, syempre pod kanang walay pang kanang free nga water. Although sa ako ang mga previous nga mga trabahoan nara man sa din no free Ako sa water. free water Pero instead of there's free one coffee. experience jud pag Odette. Although quite understandable man sad no kay pag Typhoon Odette man sad sa Cebu kay syempre Tapos sa nag getaway. kanang naglihit gud baya ang mga Water. tubig, gas, pagkaon ato no. Pero what happened was ako ang company at that time kay naman sa yung mga sala ang mga tao good kay kabalo kayot nagdala ang mga tao og Water gallon. water gallons. Water gallon. Yes, so gihimo nilang kuan the water reservoir. Water filling station. ang among kumpanya. So nakita man sa management ug sa mga gwardiya. So kabaw kaon sa gibuhat. Gilak ang putan. Worse na dai pero kuan siya dai gi-supplyan ra jud mi kanang tag-usa ka 100 500 ml nga water bottle. Per day. Oo, per day Shucks. and then kabalo ka unsa pa Dili jud na ko na kaya ang 500 ml dahil sa water girly. Dai murag 1 hour na nako nga inimum dai. Dili dili dai. Ikaw isa ra jud ako nakaladto dai. Yes dai. Unya ka ba mo si naka-worse gaynan ra jud mi ato nga palaglag og budget anahang 500 ml nga water ha kay crisis pa jud kaayo ron. Wito simbakok. And then ang nakakuan man good, ang nakalagot man good is voice man good to siya nga account. So kaba na nga BPO to So siya. mag-gun siya, mag-storya gyud ka non-stop. O mag-storage ka non-stop for 8 hours. Unya nga tuon ra ka, malipay ka. 'Di ba? Pero syempre on the brighter side, on the unfortunate side, chares. Ato na lang siyang dawaton kay crisis man gito atong panahon na Yes. no. Masug kining mga empleyado pud sa kwan sa una uy nga If- nang kasi, kaos of water jud ba? Bakitaan man sa gusto jud nimo nga everyone
at that time kay kanang Was really kuan, desperate, no? desperate sa tubig. Mm. Kay nasutian lang gyud mi diri nga nami stuck sa water pero how much more katong How much more gitong wala gid ba no? I remember gid ang usa ka galon sa tubig kay instead nga 25 na karon gusto ka to kay 100 jud siya. Oday. Kami sa una 150. Mm. 150 ang isa ka No galon. panilabot sa labor sa mag-alsa ug di Yes. jud ka kabaw mo alsa. Lah, grabe day. Kung grabe na jud kay kanang kuan ba no? 200 daw day kay 50 per Oh, 50 per kuan, 50 per tikang per chares. aswat day. Pero anyhow, mo na siya needed gid siya nga dira sa lima makita na if nindot ang facilities it means that the company is thriving well and doing Yes, great. and also they have really a big heart for their employees. Yes, because they want the best for their employees. So mahappy gyud tano if kanang ang company kay naay video kay room, naay massage room. Nay ka nang ang inyong lingkuranan day kay dili monoblock. Oh, kana dai. Usa dyan na, day. Ergonomic chair gyud. Ang inyong PC day kay dili katong kuan day katong naay kuan burot sa likod. Oh, di ba? Kato ng mga kuan tas kuan pa duha ka screen. Oo. So ang bottom line ani is kung dili bang gani well invested ang inyong company sa mga facilities nga para sa amo ang gipang enumerate. Lisod sila well invested nimo. Yes. They just look at you as numbers. And I Correct. really hate those people that they look at you as just numbers. Correct. Mo na iti man kanunay. So, unsa ba yung mga kapalaran sa mga kumpanya nga dili well invested sa mga facilities o dili pod well invested sa ilahang mga tao? At gai ko og kuan day. Sige, let's go to number 2. Okay, number 2. Unsa? Walang no words, dai. Walang the picture speaks for Yes, itself. the picture speaks for itself. Like, asa ba di mo maingon? Mo na to. Oh, ano siya? Dili, Oh. wag ala labi kay dili man mi pwede magginat. Oh, di ba pwede sa mga religion good? Ay, nako. Anyway, sumuta siya number 6 na to, no? Ka na lang day upat. Oh, wala. Upat na lang. Upat day. Usa pa may. Basit sa ako, ano, sa last part, kaya mention na gitag company ba, no? Charis lang. Na-cancel gyud pinadaan na ay kay gi-report. Kana, dahil na-slander na siya, dahil. Ay kana di ay. Ang ika-7 siguro for me nga red flag kay wala Christmas bonus. Very timely and relevant to my Yes, country, which is the day. Philippines, good siya, dahil. Wala Christmas bonus. Yes, 13th month pay is kanang government mandated, pero if wala Christmas bonus sa ka-company day, then you should leave. Uy! Although government mandated magyud ang 13th month pay, but it doesn't hurt kung employer nga mohatag og something nice sa imong empleyado kay as Christmas comes, especially here in Cebu nga kanang we've been through a lot. Yes, especially this year, typhoon, earthquakes. Linog, my gosh. So, as a sign nga you really care for your employees and of course, kanang kuan, Christmas bonus doesn't hurt. Pwede magdili ka ng kwarta, like, kanang na package Oo, or kana. gift certificates worth ay sa tang gift certificate worth 500 oy kanang gaylag 1,000 nga gift Oo. cert ano At least ba, no, kanang di na siya ka ng mura bitawag token na lang ba of appreciation aside sa 13th month. Oo. Yeah. Kay if wala kayo na ano nga lang, wala ka ng pa-bonus, day. Bunuay mong kumpanya, day. Dapat imo siyang, para na ko nindot, dapat yun na actually Christmas Oo, bonus. kanang that's the least that they can do ba aside sa 13th month, di ba? To add the morale, to add something sa morale sa mga people. Especially po nga, na-should be ka ng mura gathering sa atong mga friends no or di maybe sa ato ang mga family members nga. Mapangutan anay dayon nga, uy day, nanakay ka ng bundle of joy na dawat, nanakay Christmas kuan, basket or ham. Bundle of sadness, ragid man. Kana, day. Bundle of anger. Kana bundle of disappointment unsa pa na siya diha. Kana siya, day. Sige, so ato na i-determine karon unsay kabalaran sa mga company nga walay pahalipay karong Pasko aside sa 13th month, of course. Yes. Government mandated na siya. So, if wala kay 13th month na dawat, day, Ipaduli na na. Ipaduli. This is your sign to call Dole. Yes. Sige. Ay, kung number, day. Let's go to number 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay, 9 na ba? Dapat sa ubusan ako nikuha. Ala, Pagmata gyapon, day. pagmata na gyud mo. Mo na gyud ninyong sign karon. Timani ha. Pasko nating Pasko baya karon. So, maybe next year if magstay pa ka ng kumpanya ha. Bro, mo gyapon na nga card ang mabunot ang pagmata na pod part 2.
Kay kinahanglan na yun nga na adjust Christmas bonus ang sa company. Yes. Ana dyan na siya. Next time, number 8. Number 8, tulo na lang. Uy. For number 8, not attainable KPIs. Ay, okay. Yeah, what do you think? Yes. Naka-experience siya both, ana. Yes, very impossible dyan nga KPIs. And I'm wondering why there are companies nga nagpadayon gihapon sa nga nga klase or katag-as nga mga KPIs. Diba? Yes. And also sa reason anang KPIs, di ba na naman siya ko nga, nindot siya if na siya KPI. Yes. Kay mura man ang measurement of success. Para dili na ka micromanage ang sa mga employer. Pero sometimes dai posible kay ang KPI dai kaya they would always say nga makayo rin lagi ninyo kay nakaya man ninyo last year so ato pang dungagan. Dungagan kana gyud. So they would think dai nga the KPI will work in this kind of year like the financial year, but mind you ang KPI dili ba jud na siya ingon nga ang year kay kanang staggered lang nga ara gyud mahitabo dai since day 1 may ara gyud gihapon. No, naa siya mga Case to case basis dyan na siya. naa siya mga times nga dili gyud na ninyo ma-reach. It's because first and foremost kulang ba mong empleyado so inyo hata na ng trabaho. Especially sa sales kanang nandiyo ba yung mga months no nga Mingaw. dili bitaw nga mingaw nga kanang dili bitaw kanang daghang kwarta ba ang mga normal nga mga tao. So of course if ang KPI is magstay lang ana nga mga bulan and then you're gonna ask or convince them nga kaya ra lagi na nakaya maginin yung ano Pag nga last buwan. year, Pero magmatter ikaw na, man sir. gud. O ikaw na lang. O Ikaw kanang na lang. magmatter man gud siya sa season. So dili gid siya kanang expected bitaw nga attainable siya all the times. And then also, kaning KPI, most of the ilahang reason to send off an employee. Meaning, what I mean about the send off kay kanang ilang ipa-resign o ilang ipa-terminate Oo, ba? wala reason for termination. Oh, this is my letter to terminate you. Oo, nga na ba Asa no? tila tayo ni Koanday. Yun na ako isulti, oy. Kay, Friends Sa ko ba- dahil sila, I know. Sige, Oo. dili na lang. Kaya ako naka-block na mga... so, mauna siya. I hope nga will also kanang be logical and rational with the KPIs that we Yes. set. And then consider the number of people you have, the resources that you have. Kay sometimes ang katong mga pinaka-demanding nga tao, maupod tuy ka nang dili bitaw willing mo invest og resources. Oo, nya. Kanisang mga employer nga kanang dapat ikuha ninyo ang KPI pero walay pagbabago or Oo. pag-upgrade sa mga butang-butang sa kumpanya, especially sa mga ginagamit ninyo nga mga, Mga tools. Correct. Ano, so on pag-manage sa KPI nga inyong kontra nga kanang company kay nagamit lang Oo, ka super invested kasi sila pero kamo mga kay tools. di pero nag-expect mo og inato nga mga Results. outputs. Oo. Pwede na mo muhawa sa world. Kana. And I hope nga mao sa essay sa atong card karon no. Yeah. Na mahawa na sila sa world. Give it to me. Sige, let's go to number 5. Sige, excited na ko. No, may taglahi na sa dinga card. Hala! Same Japon daw. Mo gihapon. Si Alden gid ato Si Alden yun ato ang star ng Pasko karon nga episode no. So once again pag mata na mo diha, uy ayo na mo pagbuta-buta palihog lang. If the KPI doesn't KPIing well, isu. Isu ninyo. Correct. So number 9 na tanong. Number 9. This is my number 9. Oh, sige, go. Koan. We've been into koan jud no kanang impossible workloads. Yeah. That's it. We've Kana, been in that Jud. company already nga. Ako ikaduha jud ko nga company nga kanang koan na kanang grabe akong workload. Yeah. Dahil lahi ang inyong qualifications nga gihatag, lahi ang inyong requirements nga gihatag pag-apply pero pagkadawatan ako sa job kay na namilain uy. Oo, nagkadaghan man noon ang trabahoon. Okay, lagi upskill daw and then career growth. Career growth. Career daw. growth may ask. Okay, let's say career growth. Okay, naaman siya career growth. I think they're just using it as free pass today. Kana free pass man gyud siya. Kaya ang career growth day magawas ra man gyud na day intended lang for a con pero like for example nala event mo, kinahanglan jud nga na siya something a sa pizzazz sa imong skills na daan. Okay, kasabot ko ro na pero day every day, Lagi, 'di ba? 'di ba? Like every day, every week, every month, di na siya maayo. lahi. Like kamo, I don't know, like, ang workload dili mo lagi na ang workload ba dili mo kon sa sa inyong compensation. Like sa to ang previous work, sa akong previous work Yes. dati, sa to ang previous work dati nga
grabe gyud kay makahatag og at sa tawag na Workloads. And usually, manggod ana nila, they're setting workload without consulting the employees. Yes, sulit walay memorandum Walay memorandum or at least man lang ba nga kanang gitry bitaw o kanang probe if kanang unsay kanang possible. halfway mo or kanang compromising O ba? compromising ba o kana lang unta. Dili na wala na sila hang vocabulary dai. That's not in their vocab nga parang sige ako sa siguro ning i-consult if okay ra ba sa ila. Walay consultation. Walay consultation ba? Marubong na lang ka nga. Okay, so mao na siya tong meeting today, mao na ni siya bye. Kanang puro na lang gani mando and then And then kanang if you would kanang not really kanang like siguro mo ask lang ka ba nga pwede ka ha dili lang sana to siya i-start or kanang gradually start lang on si term na like request lang siguro ba nga murag dili lang i-postpone sa siya. Dili lang sa siguro i-postpone like if ever ka na makik-talk ka about ani in another note like sa imong perspective kay nagitry ninyo pero dili jud siya doable. Oo, mura siya kanang guinea pig stage, mura kanang testing the waters ba? Testing the waters. So every time that you test the waters and kanang let's say dili gid siya mo work but they will force the thing dapat i-work i-work jud siya, attain gud siya. Kay na work kay sa ubang company ngano dilim sa to kay di man mo invest balik-balik ta. Kay di man gud mo invest og mga kanang sa skills or sa I mean not sa skills but sa tools ba og sa uban pa nga resources nga essential. Kanang they think nga for example pila mo kabuk sa team they think that every one of you guys know about this pero dapat unta may uban nga job or uban nga skill nga dapat ihatag unta ninyo pwede na unta ihatag sa uban mo hire sila another person para at least dili bukat yung part yung divided ang trabaho divided in yung work kaysa sa gidungagan mo og work pero mao ra gyud ang trabaho I mean ang sweldo murag it doesn't make sense. It doesn't make sense, dai. So, what I would say sa mga employer no ngayon kay saan mo? Anong nag-business pa man mo Nag-business pa man mo. Bitaw. No, and it also shows again from our previous list. I mean from the previous bullet nga they are lacking of empathy. If they really keep on pushing this impossible workload or impossible workload sa ilahang mga empleyado. Kana. Dili gid siya. And kana mo ingon mo nga mo boom sila dili mawagtangan sila og confidence ilang self. Correct. Dili na sila ganahan mo work kay wala na sila kanang motivation to do the work. Which leads to burnout. And then when they feel burnout and they feel they don't feel their worth anymore, then musuwat sila resignation. Then mo na siya, no? Yes. So you should not do that to your employees, guys. Sa mga employers pa. Kanang, if you think that you needed me upgrade, you should ask yourself, is this upgrade kay mo benefit ba gyud sa ako ang mga katrabaho or sa kanang ako mga subordinates or kinahanglan ba ko mo upgrade og personnel or kinahanglan ba ko mo upgrade og tools? You should also ask them. Kay you're working together, man. It doesn't mean nga employer ka they are always working for you. You should work together so that your company would grow. Yes, it's not only going to be kanang done in a linear way bitaw. It has really to be kanang communicated by both sides. And also dili lang gid ka abi kay maura niha usa ka book outcome mo magawas. You should always think nga dili lang siya pang usa ka outcome lang like nagi times nga since mutas man gyud ka sa usa ka butang there will be a pros and cons. There will be pros and cons along the way and you need to maybe kanang dissect it ba unsa man atong buhaton para needed ba gyud nato or not. Dili kay inyong i-blame ang employee. Nagpagawas. Nagpagawas na ka dai. Nag-trauma dump na ang ate dai. Nag-trauma dump. Dili ninyo kay blame ninyong employee nga wala nila gido ilang job bisan magido nila ilang job. Yes. But the tools are not enough. Ang manpower kay not enough. So, muna siya guys. You need to really see unsa jud siya. Ka-serious ba day? Pero serious na ba? Mo jud ako ang na-feel mang good. Which is actually good pod kay. We're speaking from experience mang good. Yes. And then let's find out unsay kapalaran aning mga tao nga grabe ang ilang i-impose nga workload. Sige atong hibaw-an. Gigog number day. Sige, let's go to number 4 this time. Mura mo ko ga-countdown. Oy, murag 5 to paglas. Sige daw, may taglay rasad nga card. Ala, same gihapon. Pero dito si Alden ha, si Queen Yasmin nga may bad sign. Nga bawal sa among religion. So, mao na siya.
Ira gyud no. Fuck you. Fact you. Correct. Fact you. Mora siya na siya. Ang And last day. number 10, ako yung last. Sige, go. Maybe siguro you have to really check the reviews or actually naidagan sa Reddit no kana i-search ang nimo ang name sa company nga imong sudlan. Okay. Naidaghan jud Yes. kayo guys nga feedback kanang personal opinion bitaw sa kanang ilahang mga previous employees and always take note if na by issues before relating to the management fabricating stories about a certain employee. Kanang they're making up stories bitaw about their That's an employee. Yes, that is really a big red flag. What do you think? You need to see the recommendations before Oo. you apply. Because dili gyud mo end ang issue if na-hire ka day. Yes. Actually, it's just the beginning. It's just the beginning. So if you notice nga naagid siya yung negative feedback, you have to take that feedback sa imong heart, sa imong mind, sa imong soul day. Kay nga no, yung nakasod yun nimo based on experience, it's legit. Yes, it's legitimate most of the time. And gibahayan na ako nga wala na ako nagibuhat sa ako ang job before I graduated college because nigawa sa good siya. Yes. Actually, tanan nga And kami nabasahan. na-affected. Oo. Actually, tanan nga nabasahan are Legit. they happen to be true. They happen to be Yes. legitimate. And sakit lang bitaw siya nga we could have decided better or we could have, maybe from the beginning pa lang ba nga nakakita namin ang mga reviews Wala and then na we tayong also dalayo na lang. heard from other colleagues nga kanang there's really something wrong. I think we wouldn't have been in the position nga we experience the same thing nga amuhang nabasahan before. Under gyapon siya sa ethical workplace. Like, Yes. mahimo siyang bigyan ka nga ethical, mahimo na siyang unethical na kay kanang ang mga babasahan sa nimo kay dili lang ilahang Kanang processes. or kanang pagtrabaho but also gi-appeal na sa ilahang employer or sa ilang company nga gitrabahoan nilang personal life. Yes. So kanang better good to read reviews, recommendations. So if you see something bad or negative and then mas dagan ang negative Kana. sa workplace kaya mong gustong applyan, you better think Yes. You better 100 think times and run. Yes, and do not go there anymore. Also, kani bitaw mga mag-ramp hiring. Oo. Kanang mga mag-ramp hiring dahil dira gyud ang toxic. Oo, dahi. Diha jud na, mo jud na ang pinaka-sign nga naadyoy problema anang kumpanyahan, no? Kaya ramp hiring sila. Nya, kani sa dyong mga recommendations, it also leads you to a much better kanang choices. Kay nasa yung mga reviews gyud nga it would help you to discern unsa jud ang kanang bright company for you. But speaking of recommendations, I think above all kay naa manggugkoy nabasahan sad before nga ang kanang mga recommendations bitaw are made by bots or kanang mura siya kanang gituyo lang ba nga mag-set og reviews didto kay para mo compel or mo convince sa employee nga mao gito ang experience nga nasay natin kunoy sila mga previous employers but it turns out to be fake. So ang ma-recommend nako ana kay based on experience is if you seek a new environment or a new workplace, maybe it's time for you to ask your friends or maybe your former workmates kung asa man gani sila karon. Sure, kung maka asa mag-isla karon para pag namatay oy. Kanang mura bitaw Better place. Oo, kanang mo-explore ka sa imong network ba and then ask them if do they know someone who's working from this company or maybe you ask them how they are working in this company or in their company kay of course, it's their first-hand experience. So maybe if positive ang ilang ginaingon and then you trust them for so long, kaya you've been friends for many years, then maybe it will turn out the same way for you, di ba? Kung sad kanang if kanang nagtrabaho sad ka sa kanang nga company ba murag mag-research mo sad ka uy unsa jud mo makuha ana nga Oo. company unsa benefit ngayong makuha sa ilaha or unsa ang kana murag ma-curious biya ka sa imong Oo. environment so
Dai, research should. Research lang dai. yun. That's really what matters good when you are trying to find a new job. Research should ka kay. If di ka mag-research, ikaw na dyan ang makawawa and Yes, correct. Ay, to ni Cynthia Villar nga, research kayo ng research. Ano ba nakukuha niyo sa research? Ay, to, ana. ka mo kuan, dapat mag-research jud ka kay para na kay makuha nga ang mga kuan, and then matimbang-timbang nimo. Oh, matimbang-timbang jud may mga decision kay Day. Ang pagpanarbaho, dili na siya easy nga decision. You really have to Yes. think a lot of factors before kamo before Sulod. kamo sign sa job offer. Okay, kanang lisod na ra ba kay lahi na ra ba karon ang magtrabaho labi na if you kanang bitang Mm. you invest na your time usay kay di lang sa kumo resign oy Mm. di lang sa kumukuan Dagan kay ka ng nagana kag excuse Oh, dili excuses. nakakahawa and it will burn you down. Yes. Labi na ka na imong langay-langayon kanang unya-unyaon nimo ayo jud hulat sa time nga imong lawas na ang Baningil. ang baningil. Yes, that's the word. So dapat unsa man ang kuan nato ani dai sa recommendations dai. Ang atong kapalaran, para sa Kapalaran. mga kanang companies nga that have bad reputation. Unsa sige, basa ka na mga kapalaran, day. recommendation websites? Sige, let's go to number 9. Oo, Sige, pinalasan. let's go to number 9. Murag wala pa rin ako ang 9. I hope so. Hala! Mo gyapon Mao dai. gihapon Madam day. Queen gyapon dai. Fact you Fact gihapon. Fact you. Lagi no, di na ako mabalag-balag story ano kay bawal maguna sa akong religion. Oy, iwala di akong kalit anan sa na lang. Chares lang. Pero mo na siya ang learnings anino kay Mm. you should not take red flags nga dili serious. You should Correct. take this red flag seriously. Mm, Kay if you don't, then ikaw ra gyud ang mag-suffer at the end of the day. yes. And also, And for kapalaran- my And sa imuha dai go. sige, ang ako ang take away para sa ani nga conversation is you always have to make sure ba nga ang imuhang decision when you decide to work in a new environment kay is always kanang gi-decide bitaw jud nimo siya tarong like dili lang kanang in a whim nga mo sign ka sa job offer, it's because you need money. Of course we all need money mo nga nanarbaho ta, but we have to think about what kind of environment are we going to experience once we put on our signature on that very job offer. Di ba kay what if sa kana nga environment nga imong masinati dili siya possible or dili siya plausible for you to work, which means nga kung dili nakaganaan mo work, dili na po kaka-earn. True. And of course, dili sad kanang you should always think of yourself more. Yes, all the time. Kay kasabot ra sa mga fresh grad nga they would settle for last lang sa Oo, no? kay syempre Kay kay they're starting tagaan man their sila journey, og mas had tagaan man sila og kanang I mean kanang idea bitaw nga fresh grad pag mo na mga andoy na mugdagong Oo, sweldo nga na so, ba mura sila i-downplay. I mean, it's okay at first that you will kanang experience these things kay it will help you as a person once. Yes. No. It will help you to decide better the next time. Oh, and then go on. My advice, especially to those people who have these red flags, no, and experience is that you have to think about it. You have to pray for it, maybe. Kay, as our experiences, we prayed it a lot. Kay kanang we don't want nga kanang bitaw abrupt lang sad kaya mong pag-think pa. Yes. But sometimes situations really happened and you really need to think about yourself more. If gali na apektuhan na yun imong mental health nga yung nagkamata nimo makadungog lang kasi mo alarm mo hilak. Umilak na ka, huy, Diyos ko. Mo experience gina na ako. Experience na ako sad. If mata lang ka mo hilak ka makita ka sa imong ID baron napadung na ka mo duty or let's say if Naglisod na kag ka ng pakli sa imong laptop kay. or kanang mo duty lang ka, it will cause you some pain. So, or like, makita lang ka sa imong workload, mahilak na ka, Mahilak na ka. magsigla ka breakdown. Unya ka nang before ka matuki, magsikagaw na sa inyong KPI. Take it as a consideration. Yes. Nga kanang, should I continue or not? Yes, that's the time dyan. Mo na gina siya ang mga signs nga you need to watch out for. Yes. And since we are in our last matter, so, kani siya is a message ni sa previous employer. And for mine as well. Oh, what's So, ba?
Pero unsa kay may tabo sa akong previous employer no. This 2026? Chares. Okay, I'll pick the number for you. Let's go Dili previous to... employer lang. So daghan akong previous employer ha. So dili ni kamo. So kung kamo ang akong previous employer nasakitan mo di Edi go! it speaks pero dili jud ni para sa kanang mga kwan. So daghan kong previous employers by the way. So Yes, if naigo mo, then guilty. guilty ko. Ano mulita kayo? Ulita kay, edi guilty ko. Chares lang. So mo na inyo hang kuan. Yung kapalaran karon. Sa Stress 2026. nga, Chris Aquino. Sa 2026 na yung kapalaran. Kaya nga naman, galabad-labad mo sa inyong empleyado, so kamo na sad ang labdon sa tuig. Yes, musumbalik ang tanang kalabad sa nga inyong gihatag sa inyong empleyado. And for my turn, Sige, sige mo mo day. ganahan kung mag-pick ako ang card. Sige, ikaw ko pilig number day. Ako na lang, day. So, sumpay na lang. Oh, sige, sige. So, mo ang previous employer, gyapon ni day. Yes. So, pasabot, ana, day. Sending fake love, day. Sending fake Oo, love. sending fake love. Kaya fake meaning ako ng kwan, Ah, day. pwede ra po. Sending fake love lang. Sending love. Love to burn your company. Yun sa ba? Love Ikaw, to burn. no? Or kani, sa business na nila. Ah, Sa sige. business ako, What will previous happen company. to their business, their 2026. income, kapalaran sa ilahang business as a whole? Di mo na ako love. Di mo na ako lang. Ni Manny Pacquiao. Sa kaya pasabot, ana, day. Kuanday, ang iyahad yung para nako ang pasabot na ko ani kay kanang makita magod sa ila nako nga murag nako sa ako. Flourishing na ka. Peak ba flourishing nako. So mo siya di Wow. ko ni mo love. Oo kay di na siya ko love kay manira naman mo. Muna day ko, aday. Ikaw ilahang multo. Yes, day ako lang multo. So sa imo sa day, ito may tabo sa Sige, previous may tabo sa company. akong previous company. Sige. Asa man? Magtagay. Magtagay siguro sa mo ang previous company no kay naa may pabaso. Queen Leng with Jean Belog. So Di kana na ko siya. kader ana actually nga kanang make bonds or Dili mo siya magkuanday. Hiluan ni mo sila. kana Mao day. na ni siya. Hiluan no. Ako magudilahang poison ivy. Chares lang. So, sukad nga mga wala na nangawa na mimo na to ilang kuan sa next year. So, Yes. next day is ang kapalaran sa kanang mga nanarbaho dito nga kontra nato. kana day. So, mani ang kapalaran sa akong previous mga previous na ko nga company. nga mga kontra, mga So, kontra kato nimo. na ko yung mga kontra. So, kuha ko yung kontra dito, okay ako dito ha. Oh, sige. So mag-TikTok sila day. Dili day. Mag-post sila sa ilahang death bed o ginaani day. Di day. Mo na ilahang post Dahil lang day. post, Inagkamatay nila sa lumon. wala na jud ang company day. Death post. Trying to be okay daw nga post. Oh daw. yes, day mo na siya. Trying to be okay post. Sa imuha day is, Sige. Kana feel ko diyan na sila Makamata maka-realize nga makamata sila no. makamata sila din nga wala na good ka. So, you will think, oh, shucks. Uy. I doubt. I doubt. So, sa may tabo na to karon kaniday kay sa ato ng 2026. 2026 Sa na kwan ni. siguro sa ato na ni career. career. Sige. So, career na mo ha. Ibuan po ng brohad doy. Dili mo na to siya kay gishuffle Ayaw, na sige, ako dahil. go. So, tulo na lang na bilin. Sige. So, ang last ani kay mao na ni siya ang kanang asa overall sa 2026. Sige, Mao ni sige. akong mood og sa atong mood sa atong podcast. Oo, sige, dahil. sige. Sige. So, sa 2026 ako ang kanang sa akong work is Career. Fuck you lagi. Ay, basit siguro kay nanino kay kanang siya kanang I don't give a kuan I na don't sa give an mga sa mga bati nga mahitabo kay I will embrace them and let them be my stepping Day wala let them be my stepping Grabe na stones. kakuan day positive. I mean kanang murag toxic positive na siya Yes, paminaw day. day. Di ka magbuot tay kay happy mo sa akong Maybe job siguro karon. po on the other side, for my interpretation, maybe kanang mahimong better bitaw ang imong environment sa 2026 and then you'll just so your previous employers. Kana na lang. Yes. Oo, nako to siya day. Kana day. Sa karon day sa next year day and sa Sa imong kuha, kapalaran sa work. sa akong is- career day. 10. Chan, ala, maybe siguro kay mawadaan kog voice or kanang mamute. Kay non-voice man. Kanang voice mo na ako work. Ako bitaw sa ako bitaw na kabadyo di mo day oy.
bitaw na nasa point kay non-voice so good akong work. So which is something na very happy good kay kuno kay dili siya ko ganahag voice nga work, di ba? Baby po on the other side, mas i-mute po daw ako ang voice dito no kay non-voice siya. So wala na koy ka ng si tawag ana, wala na koy ka ng karapatan kay gi-mute ang akong voice. Chares Yes, lang. pero non-voice mo yung work. So non-voice ako work. So sakto na pud kay si Madam Ay no. Next is, mana na siya itong kapalaran. For the both of next us. year, for the both of For the us. both of us. I feel my heart crack. Ano ka ha? Day? Make it positive, Day. Ay, oo, yun. Day ka. Ito ang biling duha. Kung ano siya, Day, kadang, ma-feel na to atong heart crack kay kanang kuan mangguta ka ng, pasabot mo gudani kay murag ka ng overwhelming with joy bitaw. Pero kanang crack nga, ang hard na to nga life, Day, kay na-crack na siya, na-smooth na Ay, siya. oo. Kay nagka-sponsors na ta sa Kinsa, feel na to heart. Feeling mo na, kinsa kayo mga una nga maka... possible na sponsors, no? Ako siya, Day, dito mo. Dito magutatig Ako siya sama-sama, no? Tungod mi nag-work. So, sa Akasha Cafe, salamat. Oo, salamat Kasi daan. ganahan mo nga mag-live podcast mi sa... Pwede na dyan kayo, no? Pwede na dyan kayo sa tanan. Uy, Asha, DM us. Uy, grabe ba ka assuming, Kaya mo na oy? siya sa paman atong ganahan nga makuha nga sponsorship dahil. Sa 2026, maybe siguro, maybe collaborations. Ano? Ganahan ko. Uy, ganahan mo ka ng guest. Ganahan kong natin guest. Oo, bitaw, no? Pwede na sagad ka Pero ayo. ka ng mga college friends siguro na. Oo, nga na lang dyan nga mga level lang una. Or ganahan mo nga natin i-invite nga speaker. Unsa di, uy, kuhaan. Unsa di, graduation? Seminar. Sa couples therapy. Na Canada. Couples for Christ. Seminar siya. So, if ganahan mo nga ka na di guys, ako na jud pa mong ingnan nga dili gyud ni siya educational nga buang kuan attention ani nga podcast. Which is true. Sa title pa lang daan dahil chabaw sa mga kagaw dahil. Yes. So, kami ang kagaw sa inyong kinabuhi. So, we are just germs that are trying to kanang kuan. Infiltrate your lives. To germinate your life. Kumbaga. So, we want that nga ilan lang. Oo, actually ka kanang chill lang ba and then casual lang kayo siya nga conversation and I hope nga ang amo on topic today which is about red flags to watch out for in toxic workplaces, somewhat educated although ni-claim magud si Angeli before dili nga. ko nga. Dili jud educational. Oo, dili educational we but can to also give light. right? We also give advice pa or advices from our pa. experiences. Your light to your dark moments. Yes. By our koan, by our presence. Kumbaga. Mm. So, it doesn't really kana koan about educational kinamero. Pero sige lang. We will try nga koan. Mag-live siguro tapon day. Pwede na po Sa mag-live. I Facebook. hope nga morag mo dagko po ang followers. Dili lang kay ka ng at this point, manggod kay I think bro na natay 20 followers. Dili ko sure. Pero I think it's I-add me sa Facebook page Chabaw sa Kagaw. Yes, Chabaw sa Kagaw. Color green ang iyang kon. Ang pag-spelling sa Chabaw ha di magbinugo. T-A-B-A-W nya sa Kagaw. yes, tarungan lang jud ang word nga kagaw dili ni chabaw sa kabaw kay dito mga kabaw. Mga kabaw ra miglawas no. Wa na din nawag. That's siya emot ya kadali no. Bahala na siya di. Siya sa tanday. Yeah, so kana siya be careful lang gid sa word nga kagaw dito may kabaw no. Chabaw ha. Chabaw sa Kagaw ha. Kagaw ha. Yes. Germs die. Correct. And then we'll put our social media links sa ato ang caption and maybe put the reel underneath para ma-follow mi ninyo. Para ma-follow jud mi ninyo, no? And then nami YouTube and Spotify. Ganan mo minos ba? Di amo sa ni-upload dyan sa Spotify. Yes, correct. Pero since kanang nagka-start na mo sa Facebook yun no sa atong Facebook journeys. Mag-post sa dito pero maminaw sa sa Spotify. Uy, kay para makakwarta sa dito. Yes. Kaya kung makakwarta na mi, mang resign na mi. Sorry lang. Uy, hi sa ko employer. Yeah, hi sa mga employers, no? Ay, dili ka nang, we like this so much. We are enjoying this. Yes. Darwin really enjoys this kasi may magsigikoan sa among. Yes, I really love doing kanang what our used to be work or jobs for our personal benefit. So, personal benefit na siya. Yes, actually. So, makahappy jud kay So, siya amo ang buhaton. time lang ang Yes, upload. their own time. And I hope nga
Mo flourish? So, guys, kanang if you want something or if you want another kanang Topic? topics, Mm. you can just comment that on our Facebook page. Or maybe even you can sa try Spotify. messaging us. Sa Spotify, naagya pa yung comment section dito. Pwede gid mo dito ay. Yes. Dahil And then, so, ikaw na ninyo, paminaw ang episode 1, if pa mo kapaminaw, then episode 2 na yun. yes. And then we'll try our best nga amuha siyang ma-formulate into an outcome parihaan ni nga amo na gud siyang ma-talk about bitaw in this conversation, in this setting. Uy, charis lang. Tell us as well if unsa inyong gusto or kinsa inyong gusto mo kan. Basta natin mga friends nga ganahan mo Mga special join sa atong guests. podcast. Why not? Pero Diba? dapat ka ng ka-vibes na mo kay di bi ganan. Di ko ganang attitude. Di mi ganan natin. Di ko ganan ka ng mo level sa akong attitude. Oh, char lang. Pati nagbatasan. Char lang. So once again, this is Chabaw sa Kagaw. I am Joe. And I am Char. Bye for Bye now, for now, guys. See you sa next episode. Resign na, resign. Resign na. Kayo na dayon.